Hey guys, good afternoon sa tanan. Ani ataw sab guys sa laing yugto ning aton dya mga kalag nga bunguton. But dali na natin itong pahintuton kay 5% nila akong cellphone. So bago ta magkuan, of course, mag-shoutout sa ta. Sa mga di ganahan mamati niya tong pa-intro, you may forward the video kung sa nag-start ang aton dya mga kalag nga bunguton. So estimated time mga 5 to 9 ang maximum minutes. So, forward na ninyo guys kung gusto na dyan mamati sa itong drama nga mga kalag na punguton. So, as of now, syempre may free shoutout ta. And make sure po, labi na sa mga new listener or new watchers, make sure po na nakasubscribe mo and hit the button para every time na natay i-upload dira sa YouTube, matagan mo notification na gikan sa amo. So, I have a collaboration with Dudong Brighty Show, or you may just search his channel, Dudong Brighty Show. So, as of now, nag-collaboration me, which is mga handumanan, true story ni siya sa mga OFW. Nindot na siya sugilanon guys. Makahatag ginig pagtulunan. So, nindot na siya, no? And, sa mga gusto magpa-shoutout, we have a free shoutout. Comment down below para mabasa na to na ato nang basahon inig intro sa ato mga dramas. So as of now, magbasa sa ta guys ato ang mga comments. Pero again, sa mga di ganahan mamati ning atong drama, you may forward the video kung sa nag-start ang atong drama nga pamilyang mga kalag nga bunguton. Okay, so ang ato messenger day karon guys no, na sila security. Kailangan jud og Pinoy gani kay ko kalimot kung nakalimot ta ginako. Di na nato ma-open ang ato ang messenger. So okay pa man, memorize pa ta sa ato ang pin. Okay, so mag-start na ta guys og basa sa mga comments. The first commenter na atong basahon si Edwin Dalapo, and 3 hours ago gito nag-comment sa drama nga anak nga naman jud anak, the grand finale. Matut pa dili lagi updated ang upload sa may asim pa ako. As lang. Hello, Sir Edwin Dalapo. Actually, after this drama nga, mga kalag nga bunguton, musunod ang atong drama nga, may asim pa ako ug ang ungo ka man ayaw pagbuot. So, kay nakaingon magud ko guys, atong drama nga, pamilya ka lang jakas na isunod na kung bunguton mo na ni siya. By the way, after this drama nga mga kalag bunguton mo, sunod din natong drama nga may asim pa ako. So, stay put lang pud mo din kay hapit na. Okay, the next commenter si Chris Baste, 3 hours ago, and gito gyapon nag-comment sa drama nga anak nga naman the grand finale. Matod niya, thank you po, finale na. So, finale na gid guys ang atong drama nga anak nga naman. Lindot kay siya guys no, and again, na second to the last part na wato na upload kay nagbakasyon ta sa San Jose guys. So for almost 1 week tawa ka upload. So dapat natin mga drama nga mga panghali kuan siya no, kana ganing pang Semana Santa. Kaso nga lang busy po din yung uploader na vlogger no. So nagbakasyon po dito sa San Jose tungod kay nag-reunion mi na mga Sarokam clan reunion. Nag-reunion mi dito sa San Jose kung asa nagikan ang mga Sarokam. So, dito, nag-reunion me. Matong nga wala ko ka-upload. O, pipila ka mga dramas. Okay, the next commenter, si Monica Punis. Again, medyo pigkit manggod, so wala to. Matot pa niya diri. Si Ma'am Monica Monica Pinas Casimerong. Again, Monica Pon Espina Casimerong. Okay. Monica Pon Espina Casimerong. So, gito nag-comment sa drama nga, may asim pa ako. Matut pa niya, hi, excited jud ko sa episodes 79, 80, and 81. Don't worry, Ma'am Monica. Musunod dayon ang atong drama nga may asim pa ako after this drama nga mga kalag na bungutan. Next commenter, si Veron ZY3IO, and gito nag-comment sa drama nga anak nga naman gyud. Matod pa niya, magkapatid sila. Yes. So magkapatid jud ay sila. Ang ato ang hula-hula sa una nga
magsuon siguro jud ni si Arnel o si Perni. Pero himan-himan guys, tinuod jud ang ato ang pagdududa. Magsuon jud sila kay may lain wala may lain silang lalaki. So, nakuha na jud guys no na ang kat ni daing papa ni Laura wala day siya anak. Kumbaga obsessed lang jud siya sa mama ni Laura nga si Amor. Nya kay nakabuhat balagig di maayo mo to nga iyan na lang kining gikulong. So, obsessed kay siya, guys. Pero, unsa man lagi nimo guys, di ba nimo mapilit ay isa ka to kung ayaw talaga sa'yo. Kung naigugma jud siya atong isa. Nya kay gusto man jud atong isa, guys, na iyahan jud to niya. Unsa man kay ang feelings, wala man. So, yung gibuhat, gikulong kini og sa iyang balay. So, loy kay si Amor, no. Unsa man kayo, jud siya naigugma gito, So, buotan siguro ni Sawa na si Kanor. Kaso lang kay nausab ang iyahang kuan guys, iyang batasan. So, kad atong lahi ang gigugma ni Amor and buntis pa jud kini. Sasakit jud po kay sa side ni Kanor. Pero ang saman daw atong kamaturan na wa jud siya gugma to niya. Okay, the next commentor si Sir Denim Oriendo and gito nag-comment sa full episodes ng Bayani. Bagong Bayani. Matod pa niya, thank you so much Sir Tudong sa pag-upload ang ping mo kanunay. God bless. God bless din po Sir Denim Oriendo. And the same commenter lang gyapon pero sumpay lang gyapon sa iyang comment. Okay, taas-taas iyang comment. So, ato ning basahon guys. Matod pa niya, kapait sa iyang kinabuhi, nadamay pang iyang igsuon nga bayot na buutan, gipatay sa iyang bana nga nagselos tungod sa kwarta nga dito ginapadala niya. Hahay, kahakog sa kwarta daotang bisyo sus kasakit gihiwa ra ba ang ilog ang liog sa bayot sus kapait sa gidangatan sa bayot imbis nga buutan ra ba unta. Pero true story ba ni guys sa kaning Bagong Bayani. So sa mga curious about sa Bagong Bayani, paminawan ninyo lindot po na siya guys ha. Okay guys, di nato maglangan pa guys. Ano yan na guys ang laing sumpay ni nga itong drama nga mga kalag nga bunguton. Just keep on listening po. Mga higala ni ang sumpay na tusugilanon, mga kalag nga bunguton. Ayaw ra ko kung tinuntuhiton nyo. Wala kita kung magbinuang ni mo. Oh, come on. Mabitaw nga nausap ni akong tingog ni Tonyo. Kay, kay di man ko ni siyagod. Ako man yun ni si Luis. Unsa? Unsa to? Oh, mo to. Teka ha? Ha? Akong usbo na yung gisulti ha? Oh, Ikaw mao si Luis ug di ka si Tonyo? oh, correct. Oh, come on. Unya ang imong kalag misud sa lawas sa kumbana mao ba? Unya ang kalag sa kumbana misud sa imong lawas karon. Hosto, correct. Oh, come on. Sa ato pa? Ang lawas sa kumbana karon nasudlan dig demonyo? Oh, di siya na mauday. Oh, come on. Kaya di man ko demonyo. Ang ako rang kalag mo ay misol siyang lawas. Parihara na uy. Kung tinuod man ang imong gisulti. Pero na pa makaslawas sa kumbana? Oh, kakuan mo ko day. Mo na among pangtaan og solusyon karon nito niyo. Kung sa una mo. Kaya hasta mi, naglibog mig maayo kung nganong nahitabo ni gingon ini. Dili ko mutuo ang imong gisulti Tonyo. Kung tinuod man gani na no? Mas maayo pa nga karon dayon layas sa lawas sa kumbana. Kaya ko makauyon na nimo mga tinunto eh. Ay, oh, come on. Di man ko to. Ay, di man tao ningon anak ka sayon Kasi tao dili ko day. tao. Ay, oh, come on. Nga na nagbuot-buot makagsuot sa lawas sa kumbana bigawa man ang hida ko. Una ni ron. Patay na tayo na pagod na ha. Abi ko ni mo day ha. Usbo na ko ba? Paminawa ko mayo ha. Listen to me, listen to me. Ingon na ini manggod ni. Oh, sige. Ayaw hagid pagpasabot ha. Aron dili ti ka mapuspusan ron og 2x2. Saman magka? Wasa na ka? Naulian na ka? Dili ko mutuo nimo. Si Luis ka. O lagi. Kining akong lawas si Luis ni. Pero ang espiritu nga naging istorya ni mo si Tonyo ni. Dili. Yaw na taon o gilak magdaoy. Dili na dili. Kay maunay labing tinuod. Pero nga naman, nga nagkailis man mukag. Na, mauna ni ron. Wain taon ni namo tuyo aoy. Basta ang ganimi naglibog mi ini kung ano nahitabo ni. Unya, ay maron si Luis. Tuwa lagi. Sa'yo nang huwam sa akong lawas. Nga naman na yung mag-ilis mo. Mag-ilis lagi unta me.
Unya, wa man may mahibaw kung saan na mo nga mabalik, Miss Normal. Nangita na mig paagi ni ini. Di adto na mig albularyo, espiritista. Pero wa gyud may maayo ay. Gusto ko makikistorya ni Tonyo. Kung tinuod bagit eh. Si Tonyo lagi ko. Si Tonyo, lagi tao niya ang lawas. Ako mabana. Si Luis man. Kalimo ba yan eh, oy? Ay, Itski. Daan mo ko di kimutubay. Itski, wag na hashtag ko. Atawag. Naglibog ang akong kutaw ini. Basta ako si Tonyo. Ay, naglibog ang imong una-una, Magda. Dili ko si Lois, okay? Gusto lang ko makikistorya ni Luis. Lagi, di ka kasabot, ana. Ulagin. Ugma, ato siyang istoryahon. Ayaw lang unaron kay gabi na kayo. Ayaw ko yung sa! Ayaw! Pwede! Pwede si mo, talagi ko! Talagi ko, pwede! Gusto ko na patyon! Pwede, tabang! Dali, Ernesto! Sud! Sud! Dali! Pwede! Laigo ko! Tabang! Ernesto! Padre, unsay nahit ako, ha? Lourdes. Nagdamgo lang ko. May sakit ka sa nga ni Ernesto, Padre. Lourdes. Siyang ison sa akong damgo. Dili mayo ang nakita na ko sa akong damgo. Unsa ba di ay ang imong gidamgo, Padre? Nagdamgo ko nga. Gipusil nila si Ernesto og nagba siya sa akong atubangan. Unsa ba kay buti pasabot sa imong damgo, Padre? May dautan ka kining kahulugan. Di ko maghatag nimo sa kahulugan gikan sa kaugalingon akong pagsabot, Lourdes. Kapan, kung si Ernesto man ang literal nga gipasabot sa akong damgo, ang atong matabang niya mao ang pagpahimangno. Nga di gyud siya magkupot og pistula sa iyang kaugalingon. Maulagi, Padre. Nag-uol pa yasap ko atong mataa. Gidaog lang yun siguro siya siyang kahadlok, Dre, tungkol sa mga bahad, sa mga sakop ni Belhor. Palihog lang, Lourdes. Tabangi ko ninyo nga matambagan og maminaw na to si Ernesto. Marika Dakor. Gipatawag ti ka. Kay may nakasulti na ako sa atong mga sakop nga nakadungog man kuno sila lalis kagabi didto silang Lois ug Tonyo. Unsa ba kini katinuod? Huwagaw na. Maunay taho sa ito mga sakop. Na maunay ilang adunggan nga dunay lalis ganito po. Gusto ko og kompleto nga detalye. Unsa bay ilang gilalisan? Wa kayo nila makuha ang kinatibukang detalye, gaon. Basta kayo may nadunggan lang kuno silang mga lalis nga nagisgot og kalag. Unsay kalag? Maunay gusto unta na kong klarohon. Pero naglisod pagsabot ang ato masakop. Mao ba? Bueno, paminaw Dakor. Usa magkana, gaon. Adto anyo pagbalik kadto sila si Lois ug Tonyo. Og ingna sila nga ako silang gidapit og lamian nga pagkaon para sa panihapon dinhi sa among karaang panimay. Karon pa dayon, gaon. Unsa pa man di ay? Karon dayon. Gusto ko nga ako silang maistorya og balik. Musugot ka hato sila, gaon. Manong ako may mabangutan on Dakor. Imo ka ng trabaho ang pag-agni nila nga dili sila makabalibad nimo. Oo. Ako silang ino lagyaon. Karon dayon, pahibaw sila. Kay aron paandamo na to ang atong mga sakop ug lami ang panihapon para sa atong mga bisita. Matuman na gaon. Lingkod mo, baitong nyo. Salamat, salamat. Nasultihan na din mo si Daday is? Ayaw pa Tonyo-Tonyo diha. Uy, Day. Nga nung kinat-kitan ba ka na ako diha, Luis, ha? Relax lang mo mga misis. Kami na kayo yung gitunto da. Wa taon magtinunto ninyo, Day, oy. Punon sa man ang gikumpisal ni Luis diyan nimo.
tinuod na ang tanan. Tinuod na. Oh, Tinuod come na. on. Gusto ginaston nyo, daday. Magda, ang among ipanultin ninyo, pulos na tinuod. Gusto ko nga magklaro tayo ni Be. Yay. Labi na gid mo, Luis. Nga naman ni nga ang tingog ni Tonyo, mao may imong gisunod. Unya ikaw sab Tonyo, nganong ang tingog ni Luis, mo imong gisunod? Unsa man nagsabot mo? Waton mi magsabot magdaoy. Bisag tualihon pa nimo, tualihon pa nimo pangutana ninyo. Ilabi na nimo day. Akong ipamatuod nimo nga ako gining ako gining niya sa lawas ni Luis. Maningles. Do you mean? Yeah, maningles. Oh, come on. Bisag unsay imong ipangutanan ako, ang tanan natong mga sikreto makasulti gyud ko nimo. Tingog, day, tingog. Ay, day. natural! Natural nga makatubag yun na. Kay gitudloan naman kang Tonyo. Bida si Tonyo gani ko, Tonyo gani ko. Naboy na, sige. At taga di kagigayon, ha? Ang maayo inino mag-istoryahan ay tas kwarto. O kamusad at tumus gawas pagsultihanay. Tay pasa. Di ko musugot ka mo adto mas kwarto. Ngiga no? Unsa pala yung buhaton des kwarto alkansi ko. Uy, excuse me, no? Dili ko man naginot og dagway sa imong bana, no? OPS. Si OPS. Oops. Ay, garang-garang na yung tubay. Oh, come on. Para. Ay mo stop, paglalis, ha? Di ron panahon sa paglalis. Ni ataron mahusay ni problema, ha? Ato na ni husayon nga aron maka-prueba gyud mi nga ang tanan na mong gitukan ninyo pulos tinod. Oh, come on. Parawa na gigubot ba? Parawa na gigubot bitaw, no? At adto lang ta sa gawas. Kamo ton, anak mo sa manggahan. Unya kami, adto mi sa may akasya. Nala, sige. Tara, magbuwag-buwag ta. Boss, darawa, nagbuwag-buwag man sila, boss. Kalanggingan na nugtunyo o ang iyang asawa, tuama may manghan. Unya si Luis o ang iyang asawa, naas may akasya. Nag-unsa man ka na sila. Ay, ato sila nulon, boss. Aron nato na yung masultihan sila sa tuntuyo. Ayaw na. Di mayo nga to silang disturbohon. Kay murag seryoso kayo ang ilang istoryahan. Nagtugon na naman to si Lord Bilhor nga pabalikon din ta. O lagi, naibaw ko niya na. Ako'y agda ninyo. Uy, ginabos, boss. Tanawa, boss. Kita ka ng lalaki nga midol sa ilang bayan dito niyo. O, murag ang sakristar ka na ni Padre Simon. Siya, boss. Unsa man ka na iya kibuhat niya. Atong dulon, boss. Kay basinog, basinog, na namilit na sana sa iya mga poster. Nag-inusara na siya. Siya rin yung usap, boss. Aninawa una og mayo ang palibot kung siya pagyod. Manaylayan yun, boss. Siya rin yun. Kung mo ka na, tara, ato siya dulon. Kita ka ng lalaki nga midol sa ilang bayan dito niyo. O, murag ang sakristar ka na ni Padre Simon. Siya, boss. Unsa man ka na iya kibuhat niya. Atong dulon, boss. Kay basinog, basinog, na namilit na sana sa iya mga poster. Nag-inusara na siya. Siya rin yung usap, boss. Aninawa una og mayo ang palibot kung siya pagyod. Manaylayan yun, boss. Siya rin yun. Kung mo ka na, tara, ato siya dulon. Hoy! Asa ka paingon? Amo sa ko bibilhor. Upawa ning ko dili. Ops, gawa. Ayaw ko Wait, na maglakaw. wait, go! Ay, lakaw. Arasab kay gihimong pinuang ginhino. Dili ka man ko tuyo dili. Ayaw ko pag minagituog tinupagam. Ipungutan na ka na mo og tarong kung unsay imong gibuhat dinhi. Boss, kita ka ng sira diha silang tunyo. Hanggang sira ba sila? Naikipapilit ka poster. Adi ay, sa ato pa naghimo gini ikaw tinuntunin eh. Wag yan, wag na. Wa ko tagibuhat. Nastilan mo na. Di ba nagpasidaan naman ko ni mo? Nga dili na yung usbon ang paghugaw-hugaw sa atong dapit? Pero nga nung gahi man kayo mo po, labi ka na. Kailangan nga ito ni Sanda doon, ni Lord Bilhor, boss. Ha? Unsa ko ninyo? Arestado ka. Kinahanglan nga manubag kanini mong illegal nga gibuhat. Kaliyutan. Kung doon na magaling ko daw talang gihimo, pagtawag mong pulis, iparakop ko ninyo. Di mahimo nga, nagkabumoy mo nakop nako, o bisig asal ko yun na doon. Ay, musukol, boss. Sa ato pa, wala may katungod nga mudakop ni mo. Nakadungog mo mga kauban? Ignorante ka ni bata. Aristuhan niyo siya. Dali! Wait ko ninyo!
Uy, ninyo! Ninyo! Tabagin ninyo ko po. Uy, ninyo! Pistola! Patay! Bantay mo! Pagabuhang mo! Naigo ko. Tago mo! Yabang! Tara, binagan siya, binagan! Binagan, bukta ninyo! Bukta! Tabagin ko ninyo. Naigo ang akong tiyan. Uy, si Boss Dakor, tabangon na to! Naigo siya, dali! Unsa ba itong buto-buto gani ha? Mura mo itong tingog sa pistola. Ay, kabala ka to. Ha? Ribintadora to siya. Ribintadora to, day. Murag lain kitong buto-buto ha itong yada. Wala kita kaso. Ang importante na kasinabot na taray. Wa pa ta maghuman ha. Dagan pa kong mga pangutana nimo nga kinahanglan nga makatubag ka. Una ko makumbinser nga ikaw gid si Tonyo nga naslawas ni Luis. Oh, come on. Ano man? Mana mo? Mana? May kagubuto sa inyo. Naikipusil. Ha? Unsa? Tipusil? Oh, come on. Kinsa. Huwag ko kay Bauton. Tuwara dito. Nagtapok ang mga tao kay gitabang nila ang napusilan. Oh, come on. Mao day itong nagbuto-buto ka niya? Mao day ito? Oh, to. Tanaton. Atong atoon. Pagdali. Oh, come on. Unsa? Napusilan si Drakor? O, gaon, napusilan. O, gidaan na mo siya sa ospital. Kinsay nagpusil niya? Kuha na gaon, ang sakristan ni Padre Simon. Unsa? Amo siyang gigukod niya, ug paspas kay nakadagan. Unsa man kining pagkahitabua? Nga napusilan man si Drakor ha? Daghan ba sila ang naghimo nini? Nagsulo ra siya gaon. Aristado kay sakristana, gikalitan niya og dool si Drakor, ug iya din gipusil. Mao ba? O kumusta ang kahimtang ni Drakor? Naigo ang iyang tiyan na gaon. Duha ka bala sa pistola ang nigo niya sa tiyan ug ang bukton. Pero ang tiyan niya mo'y nagrabihan. Buyo na si Tana! Adto na to si Drakor! Padre! Oh, Lourdes, ngano? Padre, si Ernesto! Ha? Ngano si Ernesto Lourdes? Unsay na itabo niya? Nakapusil! Unsa? Kinsa may iyang ipusin? Ang sakop ko noon ni Bilhor mo iyang kipusil. Ang kingadlan og Drakor. Unsa? Napatay ba niya, Lourdes? Huwag ko makasiguro, Dre. Kay matod pa sa nagsulti nako. Ginaako no sa ospital ang biktima. Og dunay duha ka igo sa iyang lawas. Mauna niya nga akong giingon ni Ernesto. Yun na, hain ba siya karon? Bitago ko no, Dre. Ug wa hibaw ikon hain siya paingon. Pastilan, tanawa ra ning bata. Tawag si Norman og si Biloy. Paibawan ninyo nga. Ipaibawa og ipakuha ang ina ni Ernesto nga mao si Diling. Og dadaan ninyo din kinahanglan nga mapanalipdan siya. Oh, Padre. Og Lourdes, pasirad din ninyo ang dakong gate dito sa simbahan. Matuman, Padre. Ay, Ginoo ko. Ngano nabuhat man ni nitong Ernesto? Mao na nakalisod ron. Maldito na itong bata, tay. Maldito. Si maldito good town. Nakailabya ka ni Ernesto ha? Buutan mi itong bata Buta lagi. Pero anong namusil man siya, ha? Wa ko magdahom nga magdada dito siya o pistola. Ito niyo ko yogi ko. Ato na to si Tedeling. Labing siguro, day. Labing siguro, wag ito mutago sa ila. Mitago na to og laing lugar. Si Tia ang akong gikabalak, Antonio. Tigawang na ba in town to? Sige, atong aton. Oy, kadita. Uy, di naman Kung mata magkasinabot ini, abi daw ko, kaklaro na ko. Ikaw makita, ha? Come on, Magda, come on. Ayaw na panghilabot nila. Asa di magilabot? Uy, basta nalimot ka, ha? Tonyo nga ang lawas ni Luis mo imong gigamit. Kinahanglan nga husayon taon na igmaayo. Kuyugan raman ako ang akong asawa, Magda. Okay ako anak kuyugan, pero kinahanglan nga panahon sa gabihon, di mahimong gamiton nimo ang lawas ni Luis aron doon na mo'y buhaton. Come on. Oy, Magda. Ayaw na kuno pagsigig sabat niya. So, kay ngano? Wala ka katungod kamo tingog ini. Nagpahinomdom lang ko natong tanan. Kinahanglan nga maghimo ta og balaod ini. Hoy, Magda. Aron ka masayod, no? Isilsil imong alimpatakan, ha? Wa ko'y plano nga makigdog sa lawas imong bana nga bahok kay ilok, no? Uy, anay kahilas mo. Ubis. Upis. Oops. Come on. Gusto na. Tinataan ng mga foul words. Sa di pa mumula ko siguro ton. Maghimo lang tawag kamay yung mga kalagdaan ba?
para patas o guay trampas. Oh, come on. Ala, sige. O sa may inyong nahuna-unaan karon. Gusto ko ingon ini ang mahitabo. Padre, dito na migikan ni Biloy sa ila ni Ernesto. Ug wa na tao dito sa ila. Ug matod sa mga silingan nga ako'y nastorya, nagkuyog kunog si Ernesto gangyang inahan nga nagdaling ng lakaw ug nagdaag malita. Unsa? Mao na di, mamalagmit ang laya sila. Asa naman katahon sila paingon? Ay, sagdi lang di. Kay, mo padayon may pakisusi sa uban nilang kaila. Doon ay nagsulti na mo nga basin og tuwa sa ilang kapanitian sa lungsod Dumao. May kaliwat ba sila dito? Ang yang nanay di, taga dito man gud kuno na. Mao ba? Kung mao, malagmit tuwa sila dito paingon. Malagmit yun di. Sila. Padre! Lourdes! Padre, niya sila paingon din si Belhor! Ha? Nakasod yun sila sa gate? Padre, ilagkip ang kaanang gate dito sa gawas. Ug niya sila paingon din Tago ka mo. Ako rin may baong matubang nila. Pero, Lakaw na, Lourdes. Norman, ingnan ninyo ang uban nga way mo gawas. Kaya ko rin matubang nila ni Bilor. Yun nga namin sa usa ka kwarto ni Magda ha. Kay una sa tanan wa mi mayong buot ana niya. Ogi kado ha. Kining among bahay duha ray kwarto ini. Dili ni dako. Oh, come on. Kung kamo na lang adto sa amo, okay ra ninyo. Dili ko muuyon ana. Kung agrabyado gid si Magda, hala sige ikaw tunyo, ikaw. Ikaw maipon nila. Ako ari ko sa ato. Hindi na may mo Gaya dahil. ko makras, di mo to, Hindi ha? may mo taon dahil, oy. Kinanglan nga ni agyog ko uban ni mo pirmi taon, oy. Pero, bueno, buen camino. Ni ay mayong sulbat ini. Papunan lang nila kung usap pagkakwarto din, para kang Magda. Oy, dili taon ko muuyon anak tunyo. Kasurti gud niya. Ugasto kita para niya. Ha? Ano na problema ton? May problema ton. Ako yung gasto para mahusay lang tayo ni. Kana, mo yun mo. Nga, pabuhatan pa na tunig laing kwarto. Nga, kining inyong bay. Oh, come on. Sukot lang taday. Total, si Luis may mo gasto. Bahala mo diha, oy. Basta kay ako, dinhiragi ko sa ato. Wag yo'y nahibaw, Padre, kung asa na karon magtago si Ernesto o ang iyang inahan. Nasubo kay ko na nangitabo, Lourdes. Kanunay ko nagampo sa Ginoo nga unta. Walay usa sa atong nga kauban din nga mahitong pawak sa kalautan. Pero Wa ka magkuwang sa imong pagpahimangno kanangong tanan, Padre. Isip akong amahan sa atong parokya. Doon na lang yun siguro yung mga puta nga mahitabo yun nga. Walang ta mahibaw kung nga no. Lisod yung gayo, Lourdes. Bugat sa akong buot nga si Ernesto pa ang nakahimo ni ini. Hangtod karon, di gyapon ako matugkad ang tinud-anay rason kung ngano. Kaya di ko makatuo nga mabuhat kini ni Ernesto. Kitang tanan, Padre. Hasta ko. Di ko makatuo tungkol kay nasayod ko kung unsa kabuutan si Ernesto. Nasakitan kay ko ni Lourdes. Kung mahimo palang unta, ako na lang ang muangkon sa tanang silot nga ipahamtang unya nila ni Ernesto. Padre, Ako na labing tinuod. Ganias akong kasing-kasing, Lourdes. Nasayod kong di gini mahimo ni Ernesto kung wa siya bugat nga rason kung ganong nahimo niya ning krimen. parehas na ko nahuna o gibati, Padre. Mao nga giawhag na ko ang tanan. Kinahanglan nga makita ninyo si Ernesto. Gusto ko makigsulti niya ug masayod sa labing tinuod kung unsa gyud tinud-anay nga nahitabo. Kutob sa mong mahimo, Padre. Pagkitaon yun na mo si Ernesto. Ay, naglabad yun akong uog maayo. Kung si Luis magkip ka, bawi atong imong lawas na tuan nito niyo. Kay wala ko makauyod na inyong binuang, ha? Oh, come on. Wa man tayo may magbinuang magdaoy. Sumagod. Ang tanan ni mo mga pangutanan ako mang natubag. Ang atong mga sikreto, mga kagahapon, ang atong mga paglambing. Nahatag na nako ang tanan natong detalye. Ang first date na to, katong nahagbong tas kanal. Nga, magduda pa yung kanako. Come Kung on. tinuod lagi na, nga nagkailis mong espiritu, nga nung di man mo mubalig sa tinud-anay ninyong mga lawas. Mao ganin ay among problema. Kay kung dali pa na namong buhaton, nagbayraming nag-ilis ana oy.
Pero saon taman, wa man may mahibaw taon kung saon na mo pagbalik sa among tinud-anay mga lawas. Kung pwede pala nga muguwa dayon, awat may problema. Pero di man ingon inigot taon ka sayon ang kinabuhi. Ang Oh, akong come on. pangutana lagi, kung naunsa ding hitabo ang nagkailis man mo. Oh, come on. Maulag ito akong isulti nimo. Nga nagdamgo mi adto o parehas ni Tonyo. Unya, gigukod mig mga tao, unya napunta mi atong pangpang nga naay dakong suba. Unya sa pag-ambak namo, ang suba na himong kayo. Mao to'y hinungdan nga nakamata mi pareho nga di na mao ang lawas nga among nasudlan. Pero kuya, wasan no? Murasan pag nagsabot na kamoy suod kaayo niya, kamo sa nagkailis o kalag. Ay, sulagma lang yun ni Magda. Sulagma lang, oh, come on. Huwag ni tuyo as kapalaran. Ay. O bueno, sige. Ingon ini na lang. Unsa man? Muuyo na ko nga adto ta puyok ipon sila Antonio. Pero kinahanglan na makigsulti una kong daday. Oh, come on. Ha? Unsa may mo pagkisultihan ni Daday? Basta uy, ako siyang istoryahon. Mangaway ka niya? Depende kung iya kong awayog una. Oh, come on. Tambag lang na ko nimo ba? Ayaw na lagi pakikawa ni Daday. Pag pinisalo ay lang gud mo. Basan og maunay nakaingon nga nung gisilutan mis Ginoo nga nagkaili sa mong espiritu. Tungod kay grabe man gud inyong pagdinumtanay. Oy. Ay kong pasanginli, Ana Luisa. Kadtos daday mo'y una-unahon kaayo. Moto'y angay ninyong basulon. Oh, come on. Na. Ay nakasuko. Istoryahon man kanimo sa Daday. Akong ingos to niyo nga makigsulti ka sa asawa. Pero sabot ha. Kinahanglan nga di gyud ka makiglalis niya. Kinahanglan nga ang inyong hisgutan pulos mga maayo. Pag hisgot mo kung unsay inyong matabang na monitonyo nga masulbad ding among kahimtang karon. Oh, come on. Mahibaw-an raon niya na ninyo. Kinahanglan nga musaad jud ka nako, Magda. Oh, come on. Tuod guys, no? Asa jud ka ni nagtago si Ernesto? Noon, may rajud po guys na nagtago si Ernesto. Kay kung wala, gipangita na ra ba siya guys sa ilahang Lord, no? Sa pikas, tuod kay nakasala siya. And ang mga padre guys, daghan kipangutanang kung anong nabuhat kini ni Ernesto. Matud pa sa padre nga dili ni mabuhat ni Ernesto kung walay valid nga rason. So manang gusto na jud niya makita si Ernesto para na kanaganing mahapsay ang ginuhuna. Okay guys, human natong drama nga mga kalagang bungoton. So sa mga new listeners or new watchers, please don't forget to subscribe on our channel and hit the bell para every time na natin upload sa ato ang YouTube channel matagaan mo notification na gikan sa mga. And sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para mabasa na to na inig-intro sa ato ang mga drama. So as of now, mag-reaction video sa to guys. So sa gusto na mamati sa itong video, you may just next the video tungkol kay reaction video na ni. So again, sa mga gusto magpa-shoutout, comment down below. Dira sa comment section. Ayaw sa live premiering guys, kay di ko makabasa din ha. I mean, dili ako nagabasa din ha. Kay usay ra jud ko mag-attend og premiere. Kung naray kung makabisita. Pero most of the time guys, di jud. Ikaduha pa jud ko sukad atong August nag-start mig-upload last year pa man. O sukad ato ikaduha pa ko naka-attend og premiere. Di siya matag-attend kay burang ni bisita ra ko sa akong premiere. So ikaduha ra. So nako nakita gituan guys na nag-comment gihapon. And palihog lang ayo gito comment kay di na ko na mabasa. So kung gusto na ko mabasa yung mga comment sa below lang. Comment section ayo gito sa live premiering or live chat kaya din ako na mabasa. Okay guys, so let's go back on our drama guys nga mga kalag nga bunguton. Okay, from the beginning guys na episode 1 with this content no. So gitug-an na jud nila guys sa ilang mga asawa kung kinsa sila. So gitug-an nila na ang iyang kalag ni Boy ug ang kalag ni Boy 1, Boy 2 nagka-swap, nagkabaylo. So iyang mga asawa guys di jud mo tuong. Kisa ang puy mo tuan na, di ba? Kana ganing in real life ba na dyan nga na, pero kay drama mo gyud ni manang maski pag drama di jud sila mo tuo guys. Di jud sila mo tuo kung unsa jud kana ganing di jud sila mo tuo nga nagkabaylo jud ilang makalag kay asa ka na. Hay imong bana mo ni siya. Natingan na lang ka kay lahi nagpamarog, lahi nagitsura, lahi na tanan, pero ang kilag na agitua. So unsa man nimo kung gusto ka makipagsiping, di ba?
So lisod kayo mo to na nagsabot sila na what joy nga na mga kuan butang no. And pwede pa sila pagtapad. Tapad lang. Wala tanay daw. Mato pero kabalo na ra ba tong kalaban guys kung kinsa gid sila. So kung kuan mo ni si boy 1, boy 2 nagkaswap mo ilang kuan. Unya kay nitug-an naman sila kung kinsa gid sila basta makita na kani si boy 1, boy 2 to agito siya kumare nya katupong isa to sa yung kumpare. So base mo to hala nganong to man gito na mo man yung asawa. Matingan na yung kalaban. So ang pagdududa sa kalaban 100% na noon imbes kay 75% pa to yung pagtuod pa 100% nga mao yun ang nagkuha silang kupa. Kung makita guys na lahi to ayang ba na lahi to gito sa pikasilingan magduda na jud noon. So di lang kay pagdududa ko no 100% sila jud na ang nanghilabot. So mo na anda ko kay pangutana no. Kung masakpan sa kalaban nga lahi ang ihang asawa to pikas balay o yang iyang asawa napud sa pikas balay mas mahalata jud noon sila. So unsa kay sulod na mahitabo? May bawaan jud pa kaha sa kalaban or dili? Inya luoy po kay guys no sa limbahin nga si Ernesto guys isa ka buutan nga na bata, isa ka nangalagad sa to ang buhi nga Dios. Then kauban-uban nila padre. Pero kay matud palagi niya guys na tungod sa kadautan sa pikas guys nila sila Dakor o sila Bilhor. So dili niya kaya guys na daog-daogon sila. Moto na wa man sila imparaan guys nagdala-dala jud siya dili maayo which is ang pusil. Unya wa makamatikot ang kalaban guys na nagdala day kinig pusil. Mo na ni karon anda kong problema kay si Boss Dakor na pusilan ni Ernesto. So unsa kay sunod na mahitabo? O kani ka si Boss Dakor na kanang duha mga kabuk iyang naigo sa iyang bukton o sa iyang tiyan. So anda ko pinsala guys kay ang tiyan. Kay daghan pa kay party dira ato ang small intestine, colon, tapos ang ato ang esophagus and unsay tawag pa din haa. So na din haan ay mga abdo and whatsoever, kidney. So asa ka nga party guys ay naigo. No? And gani ba si Boss Dakor buhi pabaka ni patay na. So manatatangan sa laing sumpay ning atong drama. So daghan kay mga panghitabo na pud no. So diri pa lang siya nga side guys, wala pa sila kasayod. Ang kalaban nga ang katuyang pikas bana gito matulugan sa iyang kumare. Pito nga nagkabaylo lagi. Kung makitaan sa kalaban guys na iyang kumare gito natug sa iyang kumpare. So unsa kailangan noon? 100% na ba jud ka ilhang pagtitiwala nga sila jud ang hilabot? Kay matud palagi dili pa jud mimutog 100%. Kay wala pa sila nakitang pruweba. So moto nga lagi apong pamatikdan pero paggabi kay ang si kumare kay gito na mas pikas matulog. Sus mahalata. So mas mahalata jud. So mas mahalata jud noon guys kung kinsa gyud ang hilabot. Mo na jud atong matatangan sa laing sumpay ning atong drama no. So aside pud ana guys, syempre na problema sila Bilhor. Kay tungod ang iyang kauban guys na si Dakor or gitawag pud sa ilang mga mubo guys nga boss gihapon nga napusilan. So mo lagi ni ilang gisulong ni Bilhor guys ang simbahan ni Padre. Kay gipangita nila si Ernesto ug way gani si Ernesto kay wa nagpakita. Kay kung magpakita ni nako luoy magi si Padre unsa na lang ka si Ernesto. Maunsa ka jud siya. So mo ni guys ang atong atatangan no and sa iyang mama pud guys na gipangita kay wala man pud daw. So siguro nag-uban ni silang duha. So aside pud ani guys kung makita niya si Ernesto unsaon ka ni Bilhor. And kani ka si Boss Dakor na unsa ka to kumusta na ka kanang gidala bag ospital or naraba sa ilang kuan. So daghan kitay pangutanan na atong matubag sa laing sumpay ning aton drama nga mga kalag nga bungoton. So way gani guys kay ilang mga asawa guys nituo pud kanila nga nagkabaylo ang ilang mga kalag. So way gani kay nituo ra pud. Pero dili pud 100% pa jud kay kisa man jud mo tuo pud guys na akong bana. To ana gito si Pikas, di ba? Ang kalag brag maninibango pa ka. So dili pa jud siya nga totally nga nituo pa jud. So napa jud pag-aalinlangan kay kisa pa mo tapat imong banan. Lahi na magnaong unsa man nimo nagparito okay? Maski man pud siguro patirato kay guys no murag magduduha po siguro gyapon kamo tapad lahi lag. Labi na tanan pamarog, ang lawas, pangamoy.
ang kuan raw ang kalagraman jud ang nabaylo. So muna to atatangan guys sa like sumpay ning aton dra mga kalag nga bungoton. So as of now guys, dire sa Takutob. So again, sa mga new listener or new watcher, make sure na nakasubscribe mo. And sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para mabasa nato na inig laing sumpay ni aton drama. Mga pa-intro na to, muna tong pa-shoutout. So as of now, dire sa Takutob. Goodbye po and God bless po.